Ada apa dia nak? Buka berapa nama? Tapi buka sampai ilas. Saya boleh buka. Itu dilad-lad tuh. Lad-lad. Lad-lad ah. San. Hindi ko ninyo mohon siya. Pakai kok. Jen, sao Jen? Ini gas ya, injektor apa? Enggak kayak aman. Kamu tak susul bahan dia ni? Boleh kau Jen, Bi? Kan? Boleh kau, Bi? Oh, nah. Ini sakit ya? Taruh apa? Sige. Kasi aja. Nas. Nah, jauhin dia ni, sangat. Alah. Bago pa na. Ha? Ilan ang son? Bil betul ni Yo, juga. naberihan mo ni sir eh. Yo. Buang lah. Punto eh. Yo, nakutol sir eh. Ano man? Ay, ko ina mapia pagkapalita bago pagay na. Bago berapa niya day? Pero sige nang biyahe ma'am. Adili bago pa na eh. Ato pa na ko na sa buwan na. Ay, January pa na. Ini? Dilayas na ya. Ha? Dilayas. Oh, pero Kado la panraman kana deliver sa stock ba dool rago dira kaduawan di abot kabugon. Di ada bisa ya.
pasagay na dugay ah. Yang bola? Oh, di ba muna katong ilisan ng bola? Ilisan sa na pag-upa po na pag January. Puro na mga naiwan ba? Kahit sila ako. Pagkarong baba. Ilisan na tayo nagpula sa tinalim, di ba? Adi wala to na limpyuhan. Wala. Wala na lang yun, ang gilisan na lang. Ilisan na gula. Ugang lang yun. Ugang ka ng kuwan eh. Muna yung gubas bola dahil ganun ko. Talaga? Nargura ilis ba? May karoon sa bola mo ko. Ah, upa niya. Yang gubo na ni bola kani backplate. Di gubas backplate dahil puli na pila ng puli. Tres kapin. Hindi na gani kilit. Oh, di na sa recall. Every 6,000 palimpyo yung kilit. Ano na bola? Bola mo dyan. Hindi na mga circle. Muna yung gubas ang backplate. Ipan na na. Pero ko na yung puli ba? Ay, ano yung tanga po? Hindi ka pwede motor. Ganun to. Nag-piece po mo sa'yo. Makanya ang Ano galing yung yung mga mga dagas motor? Dito ang daga, ada daga sa bed, ada kasaka. Mo lagi. nakanaan sa inyo ang paning puli. Ah, nasa ba? Wala na no. Ada. Wala. Kan na lang puli. Ano dira? Ay kung nga kaon, magula. Ay, napamotor gamit eh. Para please. Yan ang patakulan ng rin. Nagsala na. Public net release. Kau ba? Tagkat pa ka dia. Tagkat lang mo dito. Yung lining dia. Motor yung ilis dan eh. Wala na lang itis na. Surut mo yun. Ano itong bill please? Pakita ko itong nai. Ano nang bill? Sabi nga naman ito ang ba? May pinay. Ginawa rin. Doon na. Bell. El filter. Kumpra ko ma. Kung Ah, inyo balik nakalisan, balik ka lang niya. Ibigay lang sabay. Hindi sila nagkuhan. Kaya nalis na na eh. Ah, fry. Mau sa pangkat. Kaya importante ka na. Slider. La bola slider. Benda ben. Nadurot na yung kuan no? Kani siya every 24,000 sa dagan. 43 na yung dagan. Ah, lapas. Dugayan yun na. Kuya di siya magputol ko siya mga guba ko siya malukop pa sila. Hindi pa ay mag-invite ka. Ano tayo video? Dali ma. Start. Importante kani. Dili may sabon. Dapat ay sabon dia. Malikiwan na sunod ba. Kani siya kay dito sabon.